welcome back to another episode of Travel Guy. Joining us today is a very special guest. Yes, you heard it. First time in YouTube TV. First time na natong ma-interview guys. Ang waylain o ang mama ni Jaya, Miss Elizabeth Ramsey. Hi! Joke. Back to the real world. Ato makauban karon ang pinakagwapa, pinakakusgan o pinakaabtik na atong amiga. Ato makauban karon ang pinakagwapa, pinaka healthy o ang gikagubtan ang nag-iisa waylain Miss Miss Azul. Hi! Good afternoon. Unsa man ni karon atong event so? Ang event tay karon is NutriChanks Festival. First Agility Festival sa NutriChanks. Giheld siya diri sa Azuela Cove, Lanang, sa covered court. Kali naade mi diri naga-sponsor mi sa ilang event. Sponsor ta o Gia Leash. Atong mga giya natin mga sponsorship. Mao na yung products guys ha. So kung namo yung mga ero, mamo yung mga pets, so si Gia Leash, na siya yung mga higot sa ero o na siya yung mga ubang products nga iyang i-discuss karon downtown. So, back to you. Atong mga leash is proven and tested siya nga ligon jud siya. Made by local people, made in Davao. Wow. Proudly made in Davao, Mindanao. First Gia jud ni siya. So daghan tag variety na sa ato ang mga leash, from small breed to large breed, from puppy to adult. Asa ba ang pang-adults dira sir? Usually ang amo ang ginagamit is kani siya. Mo ni ang amo ang training leash. Training leash. Mo ni siya ang ginagamit sa mga trainer. And then to help na kung saan nila pag-train sa ilang dog. So pag sulod ni mo ani di kini siya basta-basta makagawa sa imong dog, kay automatic siya nga naay lock. Mo ni siya ang ato ang bestseller sa tanan leash. So ako'y kalibutan na ni guys, pero ito daw, pwede ito siya pang training leash. Back to you. And then napot na for small breed. Mo ni siya ang ginatawag BB Gia. So para sa asa na siya ng iro? Pwede na siya sa small breed, puppy, o medium, o ginagamit ko din siya pang shoelace kay nipis. Bali ang ato ang mga leash made of kertamel na product na dili gyud siya yung na mabugto, ay likon jud siya. Made jud siya global, o price po niya is worth it po siya. Dili siya dako, dili siya high price, affordable kaayo si Gia. So guys, kung nangita mo o barato o affordable o naiiro guys, nakabuhi ang iro. So affordable, barato nga mga leash. So dili na mo sa Gia. So mabay products na to sir? Aside sa among mga leashes, naapot mi newborn collar. Natay newborn collar assorted siya nga color. For example ni siya na kay mga newborn puppies. So listo ta mag-identify. So mo ni siya identified collar. For example, mag-sell ka og puppy, pwede nimo siya ay kanang color lalaki or babae. Mo ni siya ang newborn collar. And nakapot kay mga mahiligon dyan sa mga bully. Natay stainless na choker. Yes sir. Stainless, dili siya ma-fade. Bukat po siya. Bukat siya. Bugat yun guys, bugat. Bukat siya. Then nakapot kay meron na ato ang Vita Kings na the one was the distributor taani sa Vita Kings. One bottle all vitamins na siya. Pwede siya sa nana siya co-financer, nanapod siya multivitamins. So all pets na siya ang naadirian. Pwede sa langgam. Sa langgam, sa hamster, sa cat. So kung baliolin mo na siya per coat na maka-shiny sa buhok, nanapod siya multivitamins. Antibacterial pwede pa siya. So sa may paggamit ani Solon, sa may suggestion nimo na the best method para ma-take ang vitamins proper sa imong pet? Bali naman siya yung proper guide. Dating mga guide diri ang for kitten,
0.05 ml. Napod ni siya ikuan. Napod ni siya sa puppies o sa adult. Lani siya yung mga vitamin E, vitamin D, vitamin C, lysine, zinc, o B1, B2, na siya tanan. So Complete siya. pag intake ka na dapat katong isubo gid ka pa mo. Oh, dili kung mag-intake ng vitamins, dili na to siya intake sa tubangan. Kailangan dili ta mag-start. Kay kung dili ma-choke or mapakan ka, so dili gyud ana. So, dili- Syringe ang gamito na to. Better po siya kung kanang dili ihalo sa pagkaon o O kung ihalo man gud nato sa pagkaon or sa water, na tendency nga dili mahurot ang vitamins. Dili mahurot ang pagkaon. So sayang. Okay. So nalabay na to. Mas better na diretso siya. And naabot tayo tulo ka klase nga spot on. Spot on meaning sa spot on sa pantanggal kuto. Affordable lang siya, takes away among tawag sa iya ha. 6 away. Takes away. Dili 6 away. Oh. Takes away. 6 away ba? Grabe. Kailangan ba din? 6 away daw. Takes away. Di maway ba ang takes? 6 away. Takes away. Kailangan mo na to na. Ano siya, takes away by sizes na natay small, medium, and large. Bali, pagbutang niyo mo sa iyang tangtugo, 3 days, ito siya ligoon. Small dog. Small dog, medium dog, sige lang, o large dog. By size siya. Then, napot tayo shampoos, powder, raspberry, apple, bubble gum, and then naapod tayo duha ka conditioner na humot kayo mo na siya ang lavender and powder scent. Care they need, love they deserve. Ngunit din siya si Perfect Coat, isa po ta sa distributor dili sa Davao. Saan si mong pet? Oh, amo ang kuan, Shih Tzu. Shih Tzu na siya, Shih Tzu. Kuno. Sa mga dalason. Si Perfect Coat, dagan siya og dagan tag mga klase-klase. From soap, Madrid cacao, from cream, na pwede siya sa antifungal, helps heal nimo ang wound, na siya insect repellent, eliminates odor, reduce allergy, tapos gentle lang nimo siya pag safe siya sa mga katul-katul. Ang ingredients sa niya is madidi cacao o moringa. So kaning murag natural na siya na ano? Yes, this is organic. Organic. Yes. Naabot tayo sabon na madidi cacao with malunggay. Yes. Kung magsabon ta, mag-treat ta og dog, mga leave na tong mga 5 minutes. Okay. Leave mo siya 5 minutes para mo absorb and then wash. So ang kaning sabon mapo yung gigamit so. Mao tanawa, guwapo kay. Kapag pula-pula. Ebidensya. Guwapo siya. Dili pa ka stress no. Dili siya stress. Naapod tayo oil spray. Oil spray is mapod ni siya. Kani siya is cream. Kani siya oil spray made of olive oil na organic siya, na siya moringa, na siya madede cacao. For example, si dog na ako, dili na ako magunitan. Pwede ni mo siya i-spray. Mo ni siya ang use niya. O kani. Pwede na siya mag-transfer, mag-oil yung... Ay, dili. Pag spray ni mo, pwede mo siya ikuan mo. Uga man ni siya. Okay. Pag uga niya, pwede na po ka magbutang. Okay. Actually, pwede siya i-leak kay organic lang siya. Pwede lang siya malik ni mo. Pwede ni mo siya, pagbutang ni mo ron after 30 minutes, 1 hour, pwede mo siya butangan. Basta ka ng grabe na gani kayo, recommended siya. Kani o kani, pagkauman ni mo, or kani siyang sabon, or kaning cream. Kay kani siya, intended lang din siya para sa kanang di mo magunitan, or kung di ka gusto mo kuan, pero gusto kag easy to use lang siya, mo spread na siya. Ini yung mga other product, dry shampoo, mga sa Perfect Coat o mga pet cologne. Then ang among shop is located siya sa Iger Building, Matina Crossing, at bang siya sa Center Point Plaza. Kung kabantay mo sa downtown area, unahan gamay sa overpass. Mag-turn right lang ka, aside naatay pet shop, naabot tay grooming. Naatay grooming service dito, mo na siya pinakabaratong nga grooming service, naga-color pod bi og buhok. Makontak day mi ninyo sa 0995174845 Mao na amo ang personal number. Anytime ko ninyo pwede i-chat, inform, or mangutana, dagan mong pangutana about sa inyong dog, leashes or vitamins, pwede kayo ko ninyo i-contact. Yay! So yun guys, so kung namoy kailangan for your pets, adto lang mo dito sa Gia Store, Pet Shop. Gia Pet Shop diha sa may
Crossing Matina di sa Davao, sa Dakbayan sa Davao. So,